Giusa ang City Disaster Risk Reduction Management Office Tagum. Ubos sa lokal nga pagamahanan sa syudad sa Tagum. Ngadto sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PBOX og Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kon Pag-asa Hydrometeorologic Division alang sa mga inisyatiba sa pagpangandam sa dili matagna nga kalamidad. Nunod sa maong katuyuan, malampuson na paygayon ang mga personel sa nasangpit nga buhatan og tulo ka mga adlaw nga site visit og technical survey ngadto sa mga nagunang suba og mga critical nga dapit sa Tagum City. Nagipangunahan sa mga kawani sa Pag-asa ang mga aktibidad sama sa river cross section, in discharge measurement ug ang GNSS leveling sa mga water level monitoring station kon WLMS sa nagunang suba sa syudad. Lakip ang pagsusi sa mga bag-ong nainstalar nga mga water level monitoring station sa Libuganon River Miranda Bridge, Saog River sa Pagsabangan Bridge ug Iho River likod sa Tagum City Hall nga iya sa LGU Tagum nga nagtumong nga pakusgan pa ang sistema sa hydrometeorological monitoring ug flood early warning system. Gitutukan usab sa Pag-asa ang mga inisyatiba sa pagmonitor sa tubig aron makalikay sa baha. Samtang gisusi usab sa PBOX ang mga dapit sa dakbayan nga posible maapektuhan sa linog ug landslide nga epekto nini nga naglakip sa barangay Pandapan, New Balanban, Magdum ug barangay San Agustin. Human sa maong inisyatiba lauban matud pang mapaligon ang monitoring gamit ang siyensya alang sa pagkuha sa mga saktong datos aron mapangandaman ang baha, landslide ug ubang kalamidad alang sa kaluwasan sa katawhan. Para mulami ang ngisi, magsanton vitamin C alang sa naghayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lar Sanyol, XFM News.